RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Si Gina, ginaingon, doon naghihigayon nga ang lalaki nga imong likayan, nga imong kalagutan, ikaw iyang mahilaptan. Huwag kining natapos ang kinabuhi nga di na ako mahimong. Mahikalimtan. Oh, Waldo? Ikaw na sa ning kalit nga mitunga sa agianan? Sorry kay day. Kita na ko nagduong kasi inyo. Dali de ko gani. Harot tangan ka. Asa naman sa ituyo ni mo eh? Ulog yapon. Ang nguyab-yapon ko ni mo. Hala, uy. Kadaghan naman ta kay Pasted Wilds. Di lagi ko ganahan ni mo kay maglagot ko magtanaw si imong naw. Pitasan ni mo eh. Saman, gusto kang luguson ti ka? Ha? Sige! Lugusa! Kay human ko ni mo lugusa, maghikog ko. Pita, ginanay. Sugtan lagi ko kay ibog kay ko ni mo taon. Taba! Taba mo! Kita yung wabirin ka. Taba! Kung sa oy, noon sa. Bahala ka na! Musaglit ko. Taba! Siwaldoy ako gilugos! Dagan lagi kang amawa ka. Kalagot. Mamugkos dyan. Pisagot ay gusto niya. Unsa, oy giatngan ka na sa ni Waldo sa daan o gihulga kang luguson. Uy, nay. Pagsinggit na kong pakitabang, midali lagi dagan palayo. Ipastilan dyan na ayaw yung kumpiyansa anang tawhana ha. Kana kay iya kang gihulga nga luguson. Nagplano yun siya dautan ni mo. Karong gabi, inay, inigpamisita ni Larry na ako. Sugto na ako siya. Aron dili na magsamok na ko swaldo kanunay, uy. Maayo pa na sige, nakagusto ka man ka ng lari. Sugta na siya. Ug hagda na yung minyo. Aron di na magsamok pa ni mo swaldo. Kay bisag magkauyab pa mo, unya di pa mo makasal, ay magsabok-sabok man lang gyapon na ni mo kay daga pa man ka. Hagda na yung minyo si Lari. Ingon anak yun ang buhata, Gina, ha? Salamat kay imo day kong gisugot, day, Gina. Kana tungod kay nakagusto sab ko nimo, Lar. Og si Waldo ba? Magsige lagi kapon na siya panguyab na ako bisag kadaghanan ako kay Pasted.
Unya magsigi og atang nakusdan. Gihulga magani ko niyang lukuson. Mo ba? Niyabag na siya? Ha, karon nga uyab na ta. Basta magbinuang na siya mo og atang diya sa daan. Ipapulis dayon ako na siya. Gusto na giunta ko magminyo na Larry. Aron dili na siya magsamok na ako. Karon nga uyab na ta. Ako inon niya si Papa ug Mama nga magbinyo na ta. Ay, salamat. O sige, magminyo na lang ko, uy. Kay maglagot siya ko anong Waldo nga magsigig atang nakusdan. Pero ugma, manuroy ta day ha. Mag-date ta. Sige. Nakagusto man ko nimo. Ug unya uyab naman ta. Basta sige, mukuyog ko na mo bisag asa ko nimo dad Larry. Pumunta ni mo rin. Namikin kikik. Kagilok. Kalami, Agay. Agay, kalami, Imong kamot. Imong gihapyat sa akong upas. Samtang imo ko kitit. Lamig kay mong bugs ka. Didihon niya. Karoon pa rin. Binaton to nindo ni mo ka pa. Ako ni ko na ako, Sige. Lamig na kayo. Karoon ka rin. Sakit. Sakit. Primero yung sakit na day. Gamay ra, oy. Sakit. Gamay ra. Sakit Gamay. Gamay ra gihapon. Sakit day. Gamay. Kapuyay. Duhagit ka raon ang itong nakuha na. Lami pa yung ikatulo. Pakasli ba yagid ko, ha? Pakaslan. Kabi na ka-virgin ako. Sakit pa ba gamay ang ako? Dili dead ako. Gamay. Sige. Magpakasal niya ta. Magpakasal ta. Unsa? Nakuha na ni Larry ang imong pagka-virgin kahapon? Unay. Busa kinahanglan nga iya naging kong pakaslan. Beda, kinira pag mapirginan tahas kag sakita ra ba? Ako bitaw atong nabirginan kong anhing tatay mo. Luha-luhang matakos ka sakit, oy. Ha? Bongka ginhawa anak, oy. Hala? Mao ba? Wala ako lagi. Wala Kaya kay naman. ko bati grabing sakit ato. Oy. Sakit pa mo gayong pinaakan sa migas. Oy, way ayo. Way ayo, Gina. Nay. Unsa? Ay, uday, uy. Mga gamay, ang sakit nga. Ipamati mo. Kiti naman ako na, dako ang larigod. Katilabay ako anak kaniya tuno. Ha? No, mibayad ko anak niya. O dakong kantidad, uy. Para lang yun ka makatilaw ko ba, niya. Pero ay, nagbahay ko, uy. Kang iya no, ay. Ako na siyang gipamungi na. Saba ka na ba yun? Oh, Uy, kiki. nabagoy terminong pamungi ki, oy. Giki lang, giki. Saba da yut, oy. Bitaw, uy! Kana noon si Waldo, day. Ay, katilaw ko niya. Askang tagbawan ako. Naghanapin ako na tilawan, uy. Dako kay niya, day, no? Lamiagi, day, uy! Ay! Bayot.
payag di asunahan at ito dito. Tara na yun! Waldo! Waldo, ayaw! Ayaw ko po ang agupante! Waldo! Kapinong sugbo na ning inuhoy. Mga magka-12 anyos pa sa Mag-upananggi ko na! umuubot. Waldo, ayaw intaon! Ay, tempa, uy. Ayaw ba? Gilok ba anang imo bungot? Ay, ayaw. Waldo, ayaw. Ayaw. Waldo. Ayaw lagi, ma. Lagi. Ayaw bungot. Tundis lagi ka buga. Diabetes unta. Dili, uy. Marat ako, Waldo, ayaw ba? Ayaw lagi. Ang kaayaw na. Ito bisay mo lagi niya. Self-defense man na. Ayaw. Ubun ako. Ayaw. Ayaw do kaya. Tanawa rin. Tanawa rin. Hala? Ako? Kataas? Waldo, ayaw. Uy, mamatay ko, ana. Ayaw, kadako, ana. Di ko Ayaw. matay, ani. Di ko mamatay. Ay, Kaya ni pero ayaw. makaya ra ni. Ayaw. Ayaw. Ayaw do Ilabay kaya. ko to ako kutsilyo tungod kay kini ako indunggag ni mo. Ada, ay! Gay! Huwag palagi kay Gay! Hinaya taon, ay kadako ba anak ka sakit? Agay! Hinay! Di mo dahil dyan. Kikapdos ba anak? Uy! Agaray, Agay, ito ba? Kaming ko dahil. Ayaw ko dali, uy! Ito Nakuha kit ko sa makadaghan ni Waldo neto ni Gayuna. Grabe ang kasakit na kong gibati, uy, di ang iya kong gihilabtan. Mga, sinalay akong gipakaslan. Maikog naman kumapakasal sa kong uyab, uy, kay nakuspat mang akong ginhawa ag apil, uy, kadakos kasi kang Waldo. Nanghang lagi, ambot na lang. Mga katama kasama ang kaagi ni Gina dininin tulumanon. What's the style? Ambot lang yung style. Ini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.